Uy, sabay ko ninyo duha ba? Mag-food testing ta. Uy, kana, murag ayos ka na damulag ba? Uy, kana, sabayan mi anabi. Pero tayo sa damulag, mo tawag mo disting. Dito sa minteryo, kitaghan ka dito biko. Ala, nabuang na siguro ka. Ala, magsulo dito. Unsa naman kadamulag, wa naman ka na mao. Paghihalag sa patay, imong tirahan. Masayang ramang gyapon na, almigason dito, di man gyapon nila makaon. Nadaot na nga ni mo kasirok ba? Kung nadaot na kadamulag, ay may damaya. Sus, sayang nga. Klase-klase yung mga biko dito ron ba? Kasabay ka ninyo ba? Di lagi miss, tamban mo eh. Yati, ambi na damulag. Ako biya na nakapunit. Ay nasipalag-palag diha, tungaon namang gyapon nato ni. Tagoy na damulag, basi bubalik to ba? Dali, damulag. Dali ba? Wala, asa di akong pitaka? Timog ng hulog to ba? Balikon sa lakob eh. Pati, ibalik na. Ay, yung sabar na sa tubita ka. Matik na. Pabong-buang na mo diha. Sige, pangita mo, boss. Buang, ay, natagak akong pitaka ba? Wa mo kabantay pitaka dari ah? Na, wala biagid boss. Kaya kung nakabantay pa mi, giuli na namo si Muha ba? Ladi sud ato boss. Kala si Jawa 100k ba sulod ato nya. Kwarta to sa paluwagan ba? Ihatag na unta nako sa mudawat unta. No, kadako mo na ng kwartaha, boss. O gani no, yati ang saon naman ako ni oy. Gusto di kayo kumutabang si mga boss ba? Pero wala mo yung kwarta. Kamu dakin, damulag, signa mo di ah. Ito kinakadakin. Nawa pud lagi ko'y kwarta. Na, saon na ni ron boss no? Pero na ko'y kwarta dari boss. Pambayad ni sa motor. Yatag na nako ni nimo para makatabang-tabang ko nimo. 10,000 ni boss ha? Ay, hala, salamat kayo dako kinagtabang sa kuwa ba. Tara boss oh. Salamat yung kayo ani boss ha. Boss ba para 90k na lang imong pangitaunon ba? Lagi sa si pangitaon sana ako kay bisig naara po dito sa nana kong pitaka. Salamat kaya niya. Sige boss. Yin, damulag. 100k daw sulod. Patay tiba-tiba kita ni. 40k ako ani ha? Uy, ganang purtiki man. Murag kansimin duwang kin na. Naunsa ni hatag di og 10,000 ni ano? Ay tama detoy. Sige na lang toy. Okay na na. O sige, abrihin na nabi. Patay uy sulod. Yati, neskanta to ba? Gati siya nga sang 10,000 uy. Murag na maramaan ka ato ba? Agoy, kasayang sa Jismin. Agoy. Ay kung suraso nga kinabigyan ta karon. Subaga na damulag. Sungugan kayo. Tara, pangitao to basi na to di asonan. Tara. Isahan ang mga dangag. Naka 10,000 pag way oras oh. Nagtuo siguro silang tinuod na 100k to. Musibat na ko kay basig pangitaon ko ato.